Pipila ka mga kawani sa nagkalain-laing LGU sa Metro Cebu nga gipaubos sa surprise drug test, nagpositibo. Samtang dakbayan sa Mandawi, gihingusgan ang drug-free workplace. Ani ang report. Samtang sa Mandawi City, gipaubos sa drug test ang mga personnel sa home care facility sa Dakbayan. Ang taga-Mandawi Substance Abuse and Mental Health Services Office, KUNSAMSO, ang nag-organize niini. 37 ka mga personnel sa home o Hope of Mandawi Enhanced Center ang gipaubos sa drug test. Kini ang pasilidad alang sa child caring ug pag-atiman sa mga kabataang in conflict with the law. Wa pa hinoy resulta ang naasoing drug test nga gihimo. Usa sa mga traffic enforcer sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon CT-TODA ang nagpositibo sa drug test. Mato ni Joy Tumulak ang hepe sa CT-TODA nga gipahigaran ang drug test niya atong katapusan sa Enero ning tuiga. 145 ka mga personnel ang gipaubos sa drug test sa Human Resource o City Health Office. Ang nagpositibo unom pa lang kabuwan nga traffic enforcer. Ang maong resulta hinuon ipaubos pa sa confirmatory test. Apan samtang nagpaabot sa resulta niini, gitaktak na sa serbisyo ang 28 anyos nga traffic enforcer aron mapaubos kini sa drug rehab program sa city government nga libre lang. Amo lang sa putlo ng iyang pagserbisyo and then i-undergo siya og rehabilitation kung panaglitan interesado siya. Dugang ni Tumulak nga matag tuig gyud ipaubos sa drug test ang ilang mga kawani ug ang uban pang mga kawani sa Talisay City Hall. Pagsiguro nga way adik na narbaho sa kagamhanan. Sa Lapu-Lapu City, 7 sa 193 ka mga kawani sa barangay Gunob ang nagpositibo sa surprise drug test niadtong Pebrero 25. Duha kanila, mga babaeng barangay health workers, usa ka lalaking na-assign sa front desk, samtang 4 ka mga lalaki nga nadestino sa solid waste. Mato ni Gunob Barangay Captain Carl Steven Wiggle, siya mismo ang mihangyo sa close-up nga mapaubos sa surprise drug test ang tanang mga kawani ug opisyal sa barangay aron mahatagan og katinawan ang mga taho nga iyang nadawat. So I wanted to clear up the issue nga limpiong Gunob, and lo and behold, na positive. So being the punong barangay, I have to take action. Hayan taktakon sa trabaho ang mga nagpositibo, itandi sa ubang mga barangay nga suspensuhon lang. Samtang ang laing 30 ka mga kawani nga absent atol sa surprise drug test, gimanduan sa kapitan nga magpaubos sa surprise drug test sa pribadong drug testing laboratory. Sa bigas bahin, 3 ang nagpositibo sa surprise drug test sa Clean and Green nga gipahigayon sa close-up niadtong Pebrero 24. Ang mga nagpositibo pulos mga job order personnel. Paabot na lang ko sa formal communication para atong isubmit sa office ni Mayor. Ako si Nico Sereno. Ako si Famary Dumabok. Luan Meron Dina, Balitang Bisdak.